Nakatala ang Zamboanga City Health Office og 17 ka firecracker-related injuries sa syudad, una pa man ang Pasko hangtod sa bag-ong tuig. Kinihuman gitugutan na pagbalik ang paggamit og pabuto sa syudad. Samtang probinsya sa Basilan, gipasigarbo ang zero firecracker-related injury. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Nahimong mas bibo ug mas mabulokon ang pagsaulog sa Pasko ug bag-ong tuig human gitugutan pagbalik sa Zamboanga City LGU ang paggamit og mga pabuto. Apan, wala malikayan nga adunay mga masamdan atol sa paggamit niini. Sumala sa Zamboanga City Health Office, nakatala sila og 9 ka firecracker-related injuries sukad Disyembre 21 hangtod 29. Nadugangan kini og 8 pa ka kaso human ang pagsugat sa bag-ong tuig. Ito lang yung nakuha natin. Actually, nakuha natin sa ating both private and government hospitals. May possibility na may mga injuries, no? Unreported. So, pwedeng mas marami pa sa 17. Sagad sa mga nasamdan, nag-edad 15 hangtod 29 anyos. Blast o burn injuries ang sagad sa naangkong samad. Pag-awhag karon sa City Health Office ngadto sa mga adunay firecracker-related injury nga modangup sa ilang nagkadayang health center aron masuta kung kinahanglan bang mahatagan og antibiotic o anti-tetanus shots. Samtang, gipasigarbo sa probinsya sa Basilan ang ilang natala nga zero firecracker-related incident atol sa pagsaulog sa bag-ong tuig. Kini gikumpirma mismo sa Provincial Health Office. Wala say natalang mga untoward incidents panahon sa Pasko ug bag-ong tuig. Gani, nahimong hapsay ang pagsaulog sa tibuok probinsya sa Basilan sumala sa kapulisan ug LGU. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.